sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atin namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong, malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong, malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atin namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Across the land, across the seas, and across the nation, you are listening to the dominant radio station in the country. This
This is K5 News FM. Ang kampiyon sa balita, kampiyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga. Across the land, across the seas, and across the nation, you are listening to the dominant radio station in the country. This is K5 News FM. Ang kampiyon sa balita, kampiyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa nato sa D3 Bayon. D3 nga doon ay VCO, ang VCO nga doon ay vitamin D3. Sibog inyong mga rason na oras, alas 6:09. Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. Andiyan ang mga uluhan sa atong mga balita. Uluhan sa balita lokal, monitoring sa presyo sa produktong petrolyo sa rehiyon, gihisgutan sa PNP Region 10. Sa laing bahin sa balita lokal, monitoring sa presyo sa produktong petrolyo sa rehiyon, kon LGU CDO, miaghat sa mga nanag-iya og property nga pahimudsan ang gilusad nga tax amnesty. Dugang pa sa uluhan sa balita lokal, PNP Chief gikondenar ang pag-ambush sa mga pulis sa Sheriff Aguac, Maguindanao del Sur, diin 5 ang patay ug 3 niini ang samdan. 34 anyos nga babae na maligya og syabo sa Anhawon, Barangay Bulwa, sikop sa kapulisan. Dinhita sa mga uluhan sa balitang regional, si Mana Santa giobserbar sa Bacolod City. Pipila kabalay sa Quezon giatake sa mga kawatan. Sa mga uluhan sa balitang national, LTO naglusad og uplan biyaheng ayos alang sa Semana Santa og Summer Break 2026. Sa balitang national, Ramon Ang andam nga ibaligya ang petron sa gobyerno nunot sa nagkagrabing krisis sa fuel. Sa balitang international, 3 ka journalist patay sa Israeli strike sa Lebanon. Dinita sa uluhan sa balitang sports, Fajardo nalipay sa pag-atubang sa import sa TNT Tropang Giga. Dinita sa uluhan sa balitang showbiz, MUPH mi kumpirmar nga adunay usa ka kandidata sa Miss Universe Philippines ang gi-disqualify. Sa balitang kakaiba, usa ka bag-ong graduate nga tinunaan sa Agusan National High School, nag-trending. Mga K5, adlaw karong Lunes, Marso 30 tuig 2026. Inyo nabati ang live broadcast sa K5 News FM Cagayan de Oro City. Pinaagi sa dial sa inyong mga radyo 89.3. Laki po sa live ta karon sa Energy FM sa Hingoog City 90.5. Ako si K5 Sai Elguevera o mabati usab ninyo mga K5 all over the world. Pinaagi sa atong official Facebook page nga K5 News FM Digital 89.3. Ngun mga sa Energy FM 90.5 Hingoog City. O karon
Sa detalye sa mga balitatod kanato sa D3 Bio, the Superfood Supplement. Balitang lokal. Gipasalig sa PNP-10 ang pag-monitor sa presyo sa krudo sa mga gasoline stations sa rehiyon. Kiniaroy nga masiguro nga wala establishmento ang magpatong og sobra kung dili angay nga presyo sa produktong petrolyo. Matud pa ni Police Brigadier General Christopher Abrahano nga kiningalakang gihimo aron nga maprotektahan ang mga konsumidor, ilabi na nga ang mga driver o mga ordinaryong katawhan nga gidirekta nga naapektuhan sa padayon nga pagsaka sa presyo sa krudo sa kamerkaduhan. Ato nga paminawon si Abrahano. In our monitoring of fuel prices in Region 10, PRO10 is closely monitoring the fuel situation across the region and is ready to assist the Department of Energy in the inspection and monitoring of fuel stations. Our units are also prepared to support investigation and gather evidence on any complaints involving hoarding, overpricing, or other violation of energy laws. As of this time, we have not received any reports or complaints related to such violations in Region 10. Nevertheless, Region 10 remains vigilant and encourages the public to immediately report any suspicious activity so that appropriate action can be taken in coordination with the concerned agencies. Sa laing bahin usab sa balitang lokal, gitanyag sa lokal nga paggamhanan sa Cagayan de Oro City ang adunay mga property nga wala pa mabayaran ang real property taxes. Matud pa ni Mayor Orlando Clarix-Oy spokesperson John Boy Actoba nga gitakda hangtod July 5, 2026 o gagilang kuban sa tax amnesty ang pagpahamtang sa penalties ngan man surcharges o interest sa tanan nga wala nakabayad o nakolektang real property taxes. Tungod niini, kinahanglan pahimud sana ang pagbayad sa City Hall tungod adunay deskwento ang gitanyaga sa syudad, ilabi na kadtong dugay na nga wala kabayad og taxes. Atong paminawon si Actob. Assessor's Office, no, ang mahimong sumbanan sa real property tax ug related national taxes sama sa capital gain tax ug dili na pagdepende sa BIR zonal value. So i-avail tani, sabi na tong daghag kayutaan nga i-avail ang tax amnesty kay tama na lang ni sa Julio 5, no. Unta, no, i-avail yun kay dako kini nga diskwento labi na sa katong na mga delinquent o bayranon sa ilang mga RPT. Gikan usab sa mga kaubanan nato sa gawas nga bahin, gikan ni K5 Rikim Zeleta, PNP Chief, gikondenar ang pag-ambush sa mga pulis sa Sheriff Aguaca, Maguindanao del Sur. Din 5 ang patay ug 3 ang samdan. K5 Rikim Zeleta, K5 mo. Gikondinar karon sa atong kapulisan nahitabo nga mga pagpag-ambos sa atong mga kapulisan kung diin 5 ang patay, 3 sab ang samaron. Kini ang atong gitutukan nga balita. Gikondinar karon sa hipi sa Philippine National Police ang pag-ambos sa mga pulis nga mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company Ubos sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office. Diin 5 ang patay og 3 ang samaran sa barangay Mother Poblacion Lungsod sa Sheriff Aguac pasado alas 9 kagabi, Marso 28. Diin base sa impormasyon nga 5 ang nangamatay nga parihong mga patrolman samtang ang 3 ka mga nasamdan lakip usa ka police captain, usa ka police staff sergeant ug usa ka patrolman. Din sumala pa sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region nga nagpatuman og routine patrol ang mga pulis sa Sheriff Aguac proper sakay sa Police Patrol Car number 767 sa dihang nahitabo ang insidente. Di nasayran nga sa pagbalik na unta sila sa ilahang detachment sa Camp Dato Akilan sa dihang kalit silang gipamusil sa wala mailang mga armadong suspetsado. Dead on arrival sa hospital ang 5 ka mga biktima samtang padayon usab nga gitambalan ang 3 niini ka mga kauban. Sa pagkakaron padayon pa ang manhunt operation sa mga responsable sa maong panghitabo. Gikan din sa nagbayan sa Cagayan de Oro ngatod sa DTX 500. K5 Rikim Pamisa Solita para sa kampiyon sa balita.
Serbisyo Publiko Kalingawan sa Cagayan de Oro, K5 News FM. 34 anyos nga babae na maligya og shabu sa Anawon Barangay Bulwa na dakpan sa detalye K5 Jonathan Sabanal K5 mo. 34 anyos na babae na sikop sa gilusad nga drug bypass operation sa Barangay Bulwa ng siyudad sa Cagayan de Oro. Gingong natupad ang wish kinhuman ang iyang kanhi kaipon. Una na nadakpan sa gilusad nga drug bypass operation. Nagtingkagol karon sa bilangguan ang 34 anyos na babae human kini masikop sa gilusad nga drug bypass operation sa maportiba sa City Drug Enforcement Unit sa Anhaon, Barangay Bulwa ng siyudad sa Cagayan de Oro ni adtong Sabado, Marso 28, 2026. Gilang suspect nga si alias Jimari kinsa giisip sa mga otoridad nga usa ka street level individual. Nakuha gikan sa posisyon ang usa ka sasisig ito ang shabu o ang usa ka 500 pesos kabay bas money. Kundiin sa pagkisa sa otoridad nakuhaan pa kini sa posisyon og laing tulo ka sasisig ito ang shabu nga motimbang ngadto sa 5 gramos ug adunay gibarabarang standard drug price ngadto sa 34,000 pesos. Ang mga operasyon gipanguluhan ni Police Major Aldrin Estrada Baculio hipi sa CDO Kukpo uban ang City Mobile Force Company o koordinasyon sa PDEA Region 10. Sa pagkaron ang suspect anas kustudiya sa CDEO alang sa tukmang disposisyon sa pagpasaka og kaso nga kalapasan sa Republic Act No. 165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Hisayran nga nanausab sa bilangguan ang kaipon sa mga suspect ug una nadakpan gumikan gihapon sa kalambigitan sa illegal nga droga. Kini nga balita atong kanato sa Detex 500 epektibong tambal patop diabetes. Kini si K5 Jonathan Sabanal para sa kampiyon sa balita. Serbisyong Publiko Kalingawan sa Takbayan sa Cagayan de Oro 89.3 K5 News FM. Oras mga K5 6:19 oras sa tiganato sa MITC ang alkaline nga vitamin C. Balitang Regional. Gikan sa K5 News FM Bacolod, Semana Santa giobserbar sa nasampit nga syudad. Sa detalye K5 Zairo Van Albay K5 mo. Sa pagsisimula ng Semana Santa o Holy Week, ginugunita sa ilang mga simbahan sa lungsod ng Bacolod ang ilang mga aktibidad na kaugnay kay Jesucristo. Kahapon Linggo, Marso 29, nagsimula na ang Linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Ilang mga deboto ng simbahan ang nagdala ng palaspas para makatanggap ng basbas. Ang Linggo ng Palaspas ay ang pagpasok ni Jesucristo sa Jerusalem habang malugod itong binabati ng mga tao na may dalang palaspas. Simbolo ang palaspas bilang mapagwagi. Nakapwesto naman ang ilang mga nagtitinda ng palaspas sa labas ng mga simbahan sa halaga na 20 hanggang 30 pesos. Ngayong Lunes Santo o Holy Monday ay ang pagtaboy ni Jesus sa mga nagtitinda sa templo at ang pagpahid ng pabango sa Betania. Balita mula sa Bacolod City, Zairo Van Albay. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News FM. Gikan sa K5 News FM Palawan, pipila ka balay sa Quezon giatake sa mga kawatan. Sa detalye K5 Ray Almudal K5 mo. Isa na namang kawatan ang naispata ng CCTV sa bayan ng Quezon, Palawan kahapon pasado alas 5 na madaling araw. Huli sa video na ibinahagi na may-ari sa K5 News FM Palawan ang pagpasok ng isang naka-t-shirt na individual na naka-face mask at pandong sa ulo habang nag-iikot sa loob ng isang saradong restaurant sa Barangay Alfonso 13. Ayon kay Ina Idora, nakuha ng kawatan ang kaha ng kanilang restaurant na may lamang pera, gayon din ang susi ng kanilang motorsiklo at kwarto. Maging ang tip box ay hindi rin pinatawad at dinikwat din ng nasabing kawatan. Hindi rin daw tiyak ng may-ari kung papaano ito nakapasok sa loob ng kanilang resto dahil wala namang nasira sa kanilang pintuan. Matatandaang nito lamang Marso 27 nang pasukin din ng isa pang magnanakaw ang isang bahay sa parehong barangay. Panawagan ni Ina sa sino mang nakakakilala sa kawatan na ito na tulungan silang matukoy upang kaagad na masampahan ng kaukulang kaso. Ito si K5 Ray Almudal para sa impilang Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Palawan, K5 News FM. Oras mga K5, alas 6:22 oras sa tiganato sa D3 Bio ala sa pagpakigbatok sa bisan unsa nga matang sa bakterya, fungi, parasites and viruses. Balitang National. Gisog na sa LTO ang uplan na biyaheng ayos hangtod kini sa Abril 6. Kini ari nga masiguro ang kaluwasan sa mga biyahero
sa Semana Santa ingon man sa summer break. Lakip sa mga lakang ang pagbantay batok sa mga kulorong nga mga sakyanan, safety inspection sa pampublikong sakyanan, random drug testing sa mga driver, lakip usab ang pagpatuma sa luwas nga pagmaneho o pagpugong sa sobrang pasahero pinaagi sa mystery riders. Ang kampanya nagtumo sa kahapsay, kaluwasan o komportableng biyahe sa tanan. Atong paminawon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang sa laing bayan usab sa Balitang Nasyonal, andam si Petron Corporation President and CEO Ramon Ang nga makikoordinar sa mga supplier aron nga masiguro ang dugang supply sa krudo alang sa Pilipinas nunot kini sa nagkagrabing tensyon sa Middle East. Gipamugusab ni Ang nga dili gamiton ang sitwasyon aron nga pahimuslan ang kasamtangang crisis sa lana. Gipaabot pa ni Ang nga andam usab niini nga ibaligya ang gobyerno ang Petron aron lamang matabangan ang katawhan. Atong paminawon si Ramon Ang. I promise the public we will not take advantage on this fuel crisis. Hindi kami kikita ng mahigit pa sa normal. And I'm willing to even lower the income. Baliwalain sa akin income. In fact, sabi ko nga kung gusto ng gobyerno, pwede nga ng gobyerno bilhin yung Petron sa akin kung tingin nila mas magaling sila magpatakbo di ba? So, Balitang International, hatag ka nato sa DTX 500, the superfood supplement. Balitang International. Patay ang tulo ka sakop sa prensa human maigo sa strike kuna airstrike dito sa Israel sa Lebanon. Lakip na ang usa ka reporter sa usa ka TV network nga giingong konektado sa Hezbollah. Na ila ang namatay reporter nga si Ali Shuwaiba nga nagtrabaho sa AI Manara. Base sa report nga sakay kini sa sakinan diin kini nga target sa pag-atake. Gipamugusab sa Israeli military nga usa ka terorista si Shuwaib o nagpatong og usa ka nagpatuong usa ka journalist kinsa nagbulgar sa lokasyon sa mga sundalo sa Southern Lebanon. Samtang gikondenar usab sa committee to protect journalists o nagpasalig nga imbestigahan ang insidente. Gawas usab ni Shuwabi, lakip usab nga namatay sa nahisgotang airstrike ang magsuong sila si Fotoni ngon man si Muhammad Fotoni. Oras mga K5 alas 6:25 oras sa tugkanato sa D3 Bayo aron nga malikaya sa bisan unsa nga matang sa sakit. Balitang Sports. Maganda yon sa liga. Kini ang nahimo pamahayag ni San Miguel Bearman John Mar Fajardo sa pagatubang sa import sa TNT Tropang Giga nga si Bolbol. Matod pa ni Fajardo nga usa ka dakong butang alang sa liga ang pagbaton og mga player nga susama ni Bolbol. Kini tungod sa nakahatag kini og duga nga excitement o kalidad sa mga dula kay mas maaga to sa mga fans sa pagtan-aw kung adunay susamang atleta nga makita sa basketball court o gakilingawan usab ang pangalan nga Bolbol. Oras mga K5 alas 6:27 oras sa tugkanato sa Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Balitang Entertainment. Gi-confirmar sa Miss Universe Philippines Organization kan MUPH nga adunay usa ka kandidata nga gitangtang sa kompetisyon karon 2026. Kini man gisuta ang mga naabot nga mga concert kalabot sa paglakip niini. Sa usa ka pamahayag gipagawa sa organisasyon nga padayong gipatuman ang standards of respect, man professionalism ug positive environment sa tanan nga mga mosalmot og partners sa prestihiyosong
pahigay sa kaanyaga. Wala nagitumbok sa organisasyon ang identity sa naisgutang kandidata, ingan man ang particular nga hinungdan sa pagka-disqualify niini. Una na nga gipaila-ila sa organisasyon ang 51 ka candidate alang sa nahisgutang kompetisyon na ipahigayon karong May 1 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. O karon dinita sa Balitang Kakaiba. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Trending karon sa social media ang usa ka batanong tinunan kon estudyante mga K5 nga gipanganlan nga si John Michael Camilosa nga nagtinguha kon nag-eskwela sa Agusan National High School. Kinahuman may hakot award si MJ og halos 41 ka medalya mga ka K5 gikan sa nagkadaiyang lokal og international competition. Nakip sa nagunang award ang pagsakmit ni ini og gold medal sa prestiyosong kompetisyon sa Hong Kong International Mathematical Olympiad, one man sa Philippine International Math and Science Olympiad, sa Thailand International Mathematical Olympiad ug Angkor Mathematical Olympiad. Nahimong top placer usab kini sa Academia of International Minds sa nagkadaiyang natad susama na lamang sa biology, sa chemistry ug sa physics ug daghan pang uban. Oras mga K5 alas 6:29 oras sa tiganato sa GTX 500. Aron nga maminus-minusan ang atong mga gipangbati diha sama na lamang sa pagka-high blood o taas nga sugar level mga ka-K5. Makapawala sab ni siya sa kagutong mga ka-K5 nga ato na pong gimihimong maintenance karong panahon na. So gawa sa DTX 500 mga ka-K5 no, naapod tayo DTX Coffee Mix nga nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Mo ni siya ang makatabang sa to ang mga K5 nga kung natin mga gallstones mga K5 ang DTX Coffee Mix ang makapabawas sa inyo nga dili na mo maglisod, no? DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. I-greet po din nato K5 Erwin ang Rela driver nga si sa Rela nga 2027. Kaya pagtabok na ko kay Erwin, magdagandagan na ako pero naghinahinay man siya. Nagkabantay siguro to siya sa ko. Naghinahinay siya, so nadunggan ako kusugay K5 News FM. Hello sir, good morning. Oga syempre sa mga taga Konsolasyon, ilabi na ni Ma'am Shing Alconera nga namino karon nga nangadyo sa ako karon. Ulat-ulatin ninyo ang programa Foro de los Pueblos kauban si SM Nathan Sarmiento. Ang ato nga bagong SM sa K5 News FM CDO. Sobre adlaw karong Martes, Marso 30 tuig 2026. Ako ang inyong tigbalita K5 Sai Elguevera para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Cagayan de Oro. Ingon man sa Hingoog City. K5 News FM.